Magandang gabi, magandang araw, magandang umaga. Ah, kung anong oras kayo sa yung panahon na ito na dumaan kayo sa channel natin. Ah, yung iba pang hindi naka-subscribe, kung maaari, mag-subscribe muna kayo para madagdagan yung ating subscription. Ano? At ang harana ni Dudong Formentera ngayon, hindi pa rin awit, hindi pa rin ako kakanta. Dahil may request sa mga kasama natin, yung mga subscribers natin, na yung sinabi nilang may balak noon, yung poem, parang ginawa ko yan noon. Gusto nilang ipaulit yun. Pero yung paggawa ko noon, nung una, wala kasing background. Ngayon gusto nilang i-perform ko yun na meron daw parang music na pandagdag sa, dahil karamihan pag poem, pag bala, yung tinatawag na balak, may background na music. Kaya naghanap ako ng ano kaya gamitin natin ito na background para sa gawin natin ngayon. Meron akong nakita na maganda rin music, kaya subukan natin itong gamitin ng background. Ang umpisahan ko na ito sa Bisaya kasi ito eh. Kaya ito. Akong sulayan karon sa pagtagik ang usa ka garay, pinagi sa kabalak. Bisan kung si Dudong Formentera dili usa ka tinuod nga magbabalak. Kadili man ako mantigong muhan ay og mga garay. Kansang mga laray magaagos sa tumang katamis. Dili usab ako sa ka magsusulat. Kadili man ako mantigong muhan ay mga guni. Nga basin nang nahikatulog na hipugwat sa ilang paghigmata. Apan tungod kaninyo ako mga higala. Akong sulayan sa pagtagi kining usa ka garay. Pinagi sa kabalak, balak ka naguluhan o binukutang kahayag o kahayag na binukutan. Sa matag sudong ko kanimong inday, batiun ko dayon ang tuman nga kalipay. Kay alang kanako, ikaw ang usa ka biuos nga bunak kabag-o pa lamang mibuklad ding sa iyong kabuntagon. Wa pagayoy nakaako sa paghapuhap o pagpusgay sa imong mga gihay. Ako nga magasudong kanimo nga mo kiay-kiay. Igo na lamang in taon sa pagpang lado sa nagtilagak kong mga laway. Isumbong ko noon ta kanimo kining tinuod kong gibati. Apan nahadlok ako nga imo lamang unya kining sa likway. Kining pagbati ko diha kanimo nga sa ilaw ning dughan kanunay gayong nagaalintaho. Ilong distance ko lang kining gugmaha ug paangkan ko gayud ikaw bisan na lamang sa akong mga damgo. O kining kabuntag kay makawang man lamang ang tanan kaysa damgo ko man lamang ikaw gipaangkan. Magalingkod ako ug magahinuktok nga ang akong tangdam ko matuman. Busa nangandoy na lamang ako nga mahimong usa ka eho si bakulang aron makasuong ako diha sa imong bilahan. Way sapayan nga ako imong pagkapatid-patiran basta makita ko lamang unta kanang kahayag nga imong gibukutan. Apan ambot ug ngano ka nga allergic man gayud ako sa tanang mga katahuman. Sa mga maanyag nga binuhat ni Bathala dinhi atong kalibutan. Bisan pa maning panugon ko aron nga sobra sa kapituan, bation ko ng gihapon ng kaibog sa kukakulahon mong mga lawas ug alimukunon mong mga dughan. Kining pagbati ko wala naman kayo untay kagawasan. Apan nganong bation ko pang kasakit ting dughan sa pagbalandong nga hapit na mulabay sa hingpit kining akong mga panahon. Mao ang balaod sa kinayahan kay kasilagan ko na lamang hinuon. Bisan gani ang biglisiw sa adlaw sa sayong kabuntagon.
Kaysa matag pangabli ni Inday sa iyang bintana, gikan sa iyang pagbangon, ang bidlisiw makahapuhap man dayon sa iyang mahamis nga panit ug sa iyang api nga manggahon. Apan labaw sa tanan nga ako gayong gikasilagan, kanang bra nga mo giisip kong labing lampingasan. Wa man unta kanay kinabuhi, way kasing-kasing, way balatian. Apan ngano nga siya pa man ang nakaako sa paghakgom sa duha ka mungtod may tuybo sa kang Inday nga mga dughan. Mao gayud kanay akong gikalagutan. Ngano nga kining duha ko kapalad sa pagsangga ni anak wa man himo ang kagamitan nga unta alang kanako. Antuson ko man lamang ang tumang kalaylay. Bisan ko mao pa kining hindungdan sa akong kamatayon, basta ana lamang uta mabugto ang akong gininhawa sa kang Inday nga mga dughan. Maunangandoy na lamang ako sa usa sa mga gamitunon. Sa matag kaligo ba ni Inday sa sayong kabuntagon? Kay mas may pa man si Mr. Lightboy, si Mr. Kamay, o si Mr. Safeguard. Kay makaako ko man sa paghapuak, bisan pa dito sa mahal kagangaan sa kang Inday nga bahandi nga labaw pa sa bulawan. Dugay na unta nga ako nangandoy na lamang sa akong kamatayon. Ning pagbati ko nga wala na'y kagawasan. Apan muhupay lamang dayon kining tanan sa diyang akong mahunahunaan ang kapikas ko sa kinabuhi nga tuwa na taon mitaliwan. Diindid tuway tihik-tihik nga akong kagawasan sa pagtukas sa tabil sa kahayag nga binukutan. Salamat o hinautong ta nga nalingaw mo sa atong balak o katuwa pa maka-subscribe, balihog subscribe o musunod mo hatag dapat sunod nato nga mga uploads mo dugag na po taglain mga balak siguro. Nga salamat ninyo tanan.